Hello mga bata, kumusta? Aniya na usab kita karon aron sa pagkat-on ug basa. Ang atong pagatunan karon mao ang letra nga H. Andam ka na ba? Sige, pahimutang na. Mao kini ang dako nga letrang H. Mao usab kini ang gamay nga letrang H. Ang tingog niini kay usba kini paglitok? Very good! Ingon niini ang pagsulat sa dako nga letrang H. Linya nga pabarog gikan sa linya nga blue paingon sa blue. Ug atbangan sab kini og linya nga pabarog. Ug pahigda diha sa tunga niini. Ingon usab niini ang pagsulat sa gamay nga letrang H. Linya nga pabarog ug pakurba. Sige bi, usba kini sa pagsulat diha sa hangin. Ang dako nga letrang H, linya nga pabarog, atbangan og laing linya nga pabarog, ug butangan og linya nga pahigda sa tunga. Ang gamay nga letrang H, linya nga pabarog, ug pakurba. Very good! Butang nga nagsugod sa letrang H. Habol. Hagdan. Hamon. Hanger. Hangin. Hulmigas. Humay. Magtuon kita sa pagbasa sa mga silaba ug pulong nga adunay letrang H. Usba kini pagbasa inig human nako. A, ha, a, ha, I, hi, e, he, o, ho, u, hu, ha, he, hi, ho, hu. Mga pulong nga nagsugod sa letrang H o sa tingog nga hala, halo, halas, hamis, hilo, himo, hiko, hilas, huslo, husto, humok, hugot. Karon atong basahon ang istorya. Bahin sa Ang Habol ni Hana, sinulat ni Emilia T. Mayunila. Adunay bag-ong habol si Hana. Hinatag kini ni Lola Honey. Dako ug baga ang habol ni Hana. Usa ka gabii, kusog kaayo ang ulan. Nangita si Hana sa iyang habol kay matulog na siya. Apan kalit nga ni syagit si Lola Honey. Hana, ang imong habol nahulog sa baha. Gihayhay kini nako kaganinang buntag. Kusog kaayo ang hangin ug nahulog kini. Matud ni Lola Honey.
Nisulod sa ilang balay ang tubig baha. Naguol si Hana ug si Lola Hani kay hugaw kaayo ang tubig baha. Busa, gilabay na lang ni Hana sa basurahan ang iyang habol. Nasabtan ba nimo ang atong istorya? Karon, tubaga kining mga pangutana. Number 1. Kinsa ang adunay bag-ong habol? Letter A. Hana. Letter B. Lola Hani. Letter C. Ronnie. Ang atong tubag kay letter A. Correct. Number 2. Kinsa ang naghatag kang Hana sa habol? Letter A. Hana. Letter B. Lola Hani. Letter C. Mama. Unsa ang imong tubag? Very good. Letter B. Number 3. Unsa ang nahitabo sa kagabii? Letter A. Niabot iyang papa. Letter B. Nag-ulan og kusog. Letter C. Nagbagyo. Ang tubag kay letter B. Nag-ulan og kusog. Very good. Number 4. Unsa ang gipangita ni Hana sa dihang matulog na siya? Letter A. Iyang habol. Letter B. Iyang munyeka. Letter C. Iyang banig. Ang tubag kay letter A. Very good. Number 5. Naunsa ang habol ni Hana? Letter A. Nawala. Letter B. Nasunog. Letter C. Nahulog sa tubig baha. Unsa ang imong tubag? Letter C. Very good. Number 6. Nganong gilabay man ni Hana ang iyang habol? Letter A. Kay tapulan si Hana. Letter B. Kay hugaw ang tubig baha. Letter C. Kay magpalit siyag bag-ong habol. Ang imong tubag kay letter B is correct. Isip usa ka bata, aduna ka bay ikatabang aron dili na magbaha? Yes, syempre, aduna. Unsa man kini? Husto ka. Mananom kita og kahoy ug manglimpyo sa palibot aron dili ma-stock up ang mga kanal ug dili na mubaha. Very good. Daghang salamat!